Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Hey guys, majong hapon. Ug karon hapon na mapay pagkahuman sa sa misa andyan na si ma'am niya. Imbitahan mi ni Jamo ato sa ila kay birthday ni Ma'am Juliet. Kaya si ma'am. Hello, birthday ni Ma'am Juliet. Imbitahan mi. Sis, kasi kuon si? Ato nga pito na lang same kuan. Bay nilang Margie. Margie, Bilot og Margie. Okay ra mo. Margie. Kunya magsunod-sunod si Ato na balik. Ayun na. Tungo magkakuan pa kay. Dili kita ra kuno bisita. Special sis. Wala kay kuhan sis, no? Taga HNU. Birthday na ka sa opisina. Sis, wala kay taga HNU. Wala na itsinyo ron. Inog 69. Bapa nang kuhan na nang lutak na. 69. Sis, nalutak na. Bisag mo tagilid agay. Puros raman agay. Ubanan na ha? Ma'am, ubanan ka na ho, ma'am. Ubanan ka? Sige, Okay, wala siya uban. o tay sa kadyo uban ni. Kadyo sa to. Maing gabi is karon guys, diyan nami sa bahay ni ma'am. Ang kanindot tag ilang gawas, daghanag buhak. Dalawa. Wow. Indota ilang kuan. Natara ni ma'am. Indot ka adyo bay. Wow. Kuyawan ni mong lugar kay buro maning. Wow. Busy si ma'am. Nindot ka adyo ma'am no? Nindot. Di apa daghanag mga kuan oy. Bitaw di apa mga lagmiag buwak ni ma'am oy. Buutan na baka ni si ma'am. Andan lang ka na buwan sa init. Duwang balay niya gato man. Motong espiritu sis. Uy, lumo sa mo di ana ka pilido. Ay makuha pa ko nila ha. Okay, ubanan ka na ha. Sa sila lain nga mga chair arito. Sige. Di magkuha pa ko sa dihan pa kung kauban na kuhaon ako. Di malingkod na sa. Una ay gusto nila mo sulod. Kay one way man eh. Ito na rin trabaho. Yan naman. Anad ganin tayo. Ganina. Siguro tawag di mo. Di kami sa ila ni Sister Margie o ni Sister Tilot. Among gikuha sila. Uban ni Ma'am Juliet. Si Ma'am. Bida, unsa? Screen niya. Kamas kuan. Tos. Ha? Baw. Kasi baw.
Yeah. Just let me know. Pagpunta mo doon sa bahay para i-ano ko doon sa tao doon na doon ka ICM. Daanan mo yung yung first contact mo. Okay. Pwede doon. Sige. Open heart surgery doon, ha? Sud na mi sa ila. Yeah. Ikaw open ang door. Take open. Excuse me. Okay, so. Hindi naman sila sud ni ma'am. Sige, blow ate si mong cake. Sige. Blow. Diha ka sa ako katula sa unawan. Okay. But wala pa niya kuhan, paras. Ikay. So ako balay kinakaraan na. Sige. Dali na ko. Picture ka lang ko ang tagay. Dali ka na ko. Camera action. Video? Naran mo video jahon pa na nimo. Dili din lang daan. Ako sa ta mo please ta. Dili ka sa. Ano anay mo anay. Ablo anay ko sa mag-pray. Pray una sa pray una. Pray una. Pray pa dai. Oh, yan na mo ay. Let us bow down our heads and feel the presence of the Lord. Lord, we praise you. We glorify your name. Blessed is your name, Lord God. We adore you. You are our healer, our protector, our provider. Lord, sorry for the sins that we have committed every day in our lives. The anger, the hurts, the resentment. Remove in us, Lord, the negative influences, the evil spirit. Lord, purify our hearts and minds. Thank you, Lord, for the opportunity of being together, celebrating the birthday of Sister Juliet. And thank you, Lord, that you have given her another year of her life. Thank you, Lord, for the healthy mind, body, and spirit, the overflowing graces that you have poured to her. Lord, we humbly ask you that you will always grant her the good health so that she can always persevere a strong faith through her prayers, trusting you and serving you in your vineyard. So Lord, grant him always, Lord, the energy that she will always be productive and functional ever. Bless also her husband, her family, the good health, the protection, and guidance. This is all we ask from you, Lord, in the mighty name of Jesus, through Christ our Lord. Amen. And the Father, And the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Wow! Enough gina siya. Happy birthday o kanang migad. Oh, bito no? Ano dyan siya? Una pa. Wow! With energy ka ro. Finish. Apro dili na basigaw way cake. Ay, kamaat. Much for coming. Abi do For the nice prayer. Abi do taga ko mo ito pipsi. Uy, abi mo. Kinalisudan ako. Hala ka to sila. Hala. Awa na diabetes. Wala diabetes, ma'am. Salamat, ma'am. Ko kanina
kay mo balik ang tako. Wala abi na sila sa convenience store maasa to dapit. Kaya sa papalitan na. Laki kuno diha sa kanang city hardware. Ano man ang awat na ako. Wala yung diabetes ron, ma'am. Di ba, Ter? Kung wala ko, kung asukar. Tanton matatanan ani. Bukagay man siya. Bukagay man bukagay siya kahit mahaw. Wait, na ako dito. Wala kala. Pwede may ani lingkod mo. Excuse me, si ma'am, ne? Naghanan si ma'am na dyan handa. Asa magado? Yes, nasa ingat ako na. Ikaw sir, ka o. Ay, sound di ko rice. The birthday may kaduha na may birthday ato. May kamis man. Zero mo siya. Kamis lang. Dali di. Ari di. Uy, wa man digi ko. Ikay lingkod ari kay ikay. Ay, no. Birthday celebrant si Ma'am Juliet. Yang para si sister naghatod og kuan. Salad. Wow. Balik-balik din ni. Kalau kita mamister pun ni. Alam irap ka sa muluto. Sa fiesta ani. Me one. Pagbilaran no? Thank you. Adi di mo di mo pista sa ko. Wala oy di na pibiko. Kana dai sinupin wa. Bring out. Yawa na di ko. Lamias ikaw gihapon galuto ana ma'am? Oh, Wow! Alam murag gikan sa sa pa initang bulanon. Wala lamias si jang biko oy. Tagsa si nagbay ko no. Anak ari-ari. Siya adto dayo adto kat mo puyo no. Ay mo anak dayo no. Wow, buutan na po ni silang ma'am, no? Buutan ka adto sila. Ay kayo ba ni ma'am dire? Dugay ni dia puyo. Bato na. Nagpaila jud nga Yes. buutan jud silang ma'am. Taga pero kan ni unsa related ka ni ma'am lagi? Wala jud. Wa ko na dugay ni ko. Pali kana dai hard ni ma'am ne. Umi ako si ma'am ano. Buutan mo gud na si ma'am. Majuhon ka adto. Ilhan Ilhan. adapted. Ako pa. Hantod ka na minjo na, hantod ka na. Di, kanang na, pagkamatay sa umbana, nanarbaho na ko dayon kay buat naman ko ibuhi sa umbana. Bata ni mo dan tulo ka buo. Nagidan mo dire dulo ka na kana. Oo. Kanang laki baji. Duha ka bok no. Ay kaning na niya imuhan ning mga anak. Imo di po ning duha. Oo, kanang ang isa ko sa bukid. Kani. Wala we. Surti ka nakaamo ka ni ma'am buutan ka adto. Imo dito ning biko. Natalan sa ra bay amo ingana. Ano tanan ang anak. Wow. Ang isa ang panganay ko ay ang ikaduha ng maestra. Wow. Si man na bago lang graduate. Wow. Ayaw gid siya. Okay, manguli namin. Thank you, ma'am. Asal to ang bag dani. Nagatawa ka. Oh, lamig sa Amerika. Makinani ka ta. Naatog na may kakayo. Sir, salamat kayo, sir. Sir, salamat. Thank you. Thank you, Brad. Salamat kayo. Isa man ni bag ari. Ako Nagkuhan na sa malo. Ang sabi na ihato din dahil. Uy, dili na. Salamat, sir. Malo. Salamat. Ayaw na. Di ko kadaog.
Dili sister. Ikaw, uban mo nilang Margie og Dave. Oo, uban gani. Oh, kami Margie, si Malo. No, sister. Dili pa igo. Igo mi. Ayaw na dapat sis. Kami res. Ayaw na igo kami sa una. Hoy, Naglahat. Kaya magpandar po dito. Aligri. Ayay, kay kadiyay. asa man ka? Mo pagay pagbukad ka. Mo pay pagbukad. Hinglaw. Naman gatif man ko atong naging kon karon may bawo. Matinang kuan nga dito. Kalipay may mot. Mutan amang kun nga. Okay, mama. Kay mutan amang kun minimo sa anak kay. Asa kan to me? Oh, kaya bitang anak ka anak mo. Okay, ding mutan ko. Kay tan-aw mi nas pare. Kay usan ka buo na me. Sa imo sulti. Pero gali klaro ayo da. Unsa na mo? Kamao mo kay pino wa na mo. Ni-improve ni tiyo, ni-improve na. Aga tong pino, kasi na maloma. Wala ma-develop. Developing pa. Nawina, dili ko ako dili. Opo. Ay Lingaw si Banjalde. Manaay kwaro. Tang buanga. Gamay na lang oy kay mura ko ganing ba? Kamot do tayo ma. Ni kamot. Talent. Ni kalit ka talent. At si ma'am. Asa mo ni daya from Andre? Asa wa tayo kay ba mo sa Depra? Asa mo ni magkuan ko lagi magkanta. Dili kay dire. Ala ko na daya from Andre. Flowing sa imo. Pero andi ni Kami ko pa na ni kana ni kido sa kay. ay pasabot mo ko kay mo ana mo kani ka. Ana yan. Mapagali pagbukad manlaw. Kamot mo na may mga tanawan. Kamot ako na taon do. Mo kanta mabot yung maminaw ko pag ayo. Ako kinang makindi pag ayo ko ba ay Pagbukad ay nalaw na. Ako di mas bukan nalaw mga sisters. Lagi pa panahon nga magmisa pa nga. Kanang sililot na ako ng special misa ba. Ay, pag gyapon ta. Abi imbis mo sugod nagkasikat. Oh, bita. Mo may magsugod kasikat. Nalaos. Kabukat ko si ma'am. Magaraan. Di na magasuta kahimo o wala si Sister Lilo. Na, dito mahimo. Di mahimo kay murag ikaw may leader of the band. Kanya to ni sunod-sunod. Mawala bitaw gyud ko. Kung dili ba tong biwa, awala. Di ko kumaw asa mo. Okay lang. Basta nastapad si Marilo. Di ko kay balo. Kung asa mo sugod. Di may gan. Oh, kana may strength, may power, may Mama na akong strength, my power, my energy. Sister Malo. Makaiguro po na mo ito. Salamat. Ang hindi kayo magsakit. Tanaw po sa dulo. Ikaw po. Dudo hapon. Ano po siya? Ano? Ano mo na po? Ano magsawa sa mong voice niso? Ibu ka aja dari. Ano kayo? Saan na kayo nagsakit kung di? Ano? Kasi mo pay paguntay pag Oh, ilagay ba? Ilagay. Developing laos na yun. Laos.
imbis na musikat na mga to. Si ma'am away ka manalo. Sige lang, artista na lalawas ba? Schedule na lang sunod ka na karong September asa na punta magkuan magtiwas ta og Beta. September. September man taron. Oo, September naman din no. September. October sa among fiesta sa Kugon. Ay, October. Ay, ari na lang kita sa end sa September magtapok-tapok. Sige. Magtapok na Kadagan kita. ko bisita. Di ka na tipod. Sige lang iniwi naman to sa Tapos GC. ka ng 30 kay birthday mo sa akong anak ka tong tos. Asa niya na lang sa Sa October. September. September. Okay. Ano lang na itong banding na lang pod. Okay guys, uli nami. Uli nami. Salamat. Ruby Drive, Doña Rosario Village. Ruby Drive bigay ko. Ay, problema. Sige kang inunek. Ato ba tag absent ha ka? Ako yan ikaw absent sister kay. Ikaw ba say ahong energy? My power and my strength. My power and my strength. Lagi. Si ma'am. Happy birthday ma'am. Thank you. Sure mo ako lagi mong ihatod. Kari ano lang me. Karon di na ka Maigo ba gud mo? igo ra gyud. Nagagmay man Sige. Yeah. Salamat ma'am. Bye-bye. God bless you. Guys, muli nami. Dengan salamat.